Mangutan na ra ko attorney, akong anak upat sila kabuok, nag-uban na anay nakitaan nilang sa kinan Mangutan na ra ko, akong anak upat sila kabuok nag-uban. Na sila nakitaan nga sa kinan sa barangay secretary ug sa kinan ni kapitan. Ang pangutana, asa ni nila nakitaan? Ha? Asa nila nakitaan ang sa kinan ni kapitan ug ni secretary? Pero kung nakita ni sulod sa motel, nag-uban sila. Lahi na ni nga question. Lahi na ni nga istorya. Niambot ang adlaw attorney ni kalat ang istorya. Gipatawag sila sa asawa sa kapitan. Unya ni istorya taw ni mga bata sa tinuod. Pila ka adlaw gisumunan ang mga bata sa kapitan og sekretary. Mao lang ito ilang nakita ni abot na sab sa punto attorney nga ilag yung gikasuhan ang mga bata. Attorney, pwede mabami makabali og kaso ana attorney? Okay, ingani ni siya, atong hagpatagpato ng inyong problema. Na ako na upat ka bata. Niya sa dyan, naglakaw-lakaw ng upat ka bata, nakitaan nila dito, damay sa kinan ni sekretary. Asa na kunsa mo na sila? Tama po lang sa kinan ni kapitan. Kunya, nakitaan ang raog dito, nag-agbay si kapitan o si sekretary. Oh. Grabe, attorney, sobra-sobra naman na yung attorney mo ang istorya, di ba? Para bibo. Oh. So pagkitaan sa sekretary, nitugan ni mga bata. Ma, nakitalag na ako sa kapitan dito sa sekretary. Ma, asa man? Ning sulod sila ni Anang, oh my George. Unya, nag-unya. Ning kalat ang istorya. Unya, gipatawag sa asawa. Nitugan, nasuko. Now, pangutana, pwede ba magkasuhan ng mga bata? O bisan dili mga bata, pwede ba mo mukaso sa ing-aning nga senaryo? Na kung inyong tanawan mahigala, kung ang pagpakalat o istorya dili mao, basi nag-uban na to si sekretary o sa kapitan, nailang sa kinan, can I meeting din dito sa DILG? O, di ba? Nag-meeting sila dito. O niya, timing lang, nag-parking lang ilang sa kinan sa usa ka motel. Kana, wala kita igong rason niya na. Kana, makahatag yung nagkadaot sa ilang reputasyon, makadaot sa ilang dungog. Kaya nga naman, wala man tayo igong ebidensya. Na, basta sa akong gingon, ang ako lang advice, pinasikan sa facts lang. Ang nakita dito sa kinan raman ni sekretary o na kapitan. Pero kung nakita ninyo nga gihalokan ni kapitan si sekretary, lahi na po na nga istorya. Ha? Pero kung sa kenan lang, unya ni kalat si istorya, sa kenan rin nakita, unya si kapitan, gitakangan si sekretary, lahi na po na nga istorya. Pwede mo makasuhan og intriguing against honor. Kini intriguing against honor, usa ni siya kapamaagi para pagdaot sa reputasyon sa usa ka tawo nga makadaot, defamatory information. Unya, kining intriguing against honor, dili necessary nga gikan sa imo ang istorya. Ikaw lang ang nagpakalat. Murag imo lang gibalik ang maong defamatory information, gipakalat nimo sa tao, pwede ka ma-charge niini mga higala o intriguing against honor. Now, kining mga bata, pila nimo kasong kriminal, pwede ba na sila? Now, kining mga bata, may gala ilawom sa RA 9344. Musulod na diha, ang mga minor de edad, labi na og below 15 years old, wala ginay criminal liability. Kung minor de edad ang nagpakalat sa istorya, ipatawag ang ginikanan. Dili sila pwede kasuhan. Now, ang pangutana sa atong texter, attorney, pwede ba may anak makabali og kaso? Kung tanaw ninyo sa gihimo na kapitan ngadto sa inyong mga anak. Unya, ang mahitabo, kining unsay tawag ani naka-cause og emotional trouble sa mga bata, pwede ka mo follow kasong Republic Act 7610. Kung ang himo ni kapitan naka-trauma sa mga bata, adangop kag DSWD para sa ingon nga masistiran mo. So sa imong pangutana, pwede ba makasuhan ang bata? Musulod na di ang balaod sa RA 9344, Juvenile Justice and Welfare Act, ang mga minor de edad, depende na sa panghindaron sa mga bata. Kung 15 years old pa ubos, wala na criminal liability. 15 years old pa taas, i-determine pa na whether or not they acted with discernment. O niya, kung tanaw diha, nga ang himo sa kapitan nagka-cause og trouble sa baong bata, pwede ka mo file og kasong paglapas sa Republic Act 7610 or child abuse kung ugani nakaapekto na siya sa developments sa imong anak ang himo ni kapitan. Puntong legal.